the NCLHRA examination, guidance and studies na bani sa pagangko. Sila alam sa isa't isa. Iyon na yung ini, pinagdiha sa ilang pagduol o pagtagal sa mga misteryo sa Diyos. Diha kang Maria, anak ko. Ang iyang dititigan ang kanang iyang kasing-kasing o namalangkong siya pag-ayo may tungod yung mga butana. Iyon sabi niya buhat mo siya. Human niya makapagin si Maria, nagbabos o sa kamisteryo na dili niya matukan. Yan din yung pamalangungan, sunod sa iyang kasing-kasing. Si Maria o si Jose, humalandong usa sa diyan si Sini, na nagpupot sa saat, nagpakatao diha sa iyang mga kamay. Dito sa pagpapagpang mga kulong, may mahitungod sa bata. Dayang kaayo, nawala niya ang tanang tabo sa ilang kinabuhi o paglibot sa bata. Apan, gitagamtan nila ang mapagkasinakian uka ang ilang kaugalingon nakto sa misteryo o gagasali na ang Diyos mga uban o mangulo na nila o binuhat kayo ini sa Diyos. Pamalano sa mga butang na pilit nako masabtan sa akong kinabuhi na malandong ba usap ako sulod sa akong kasing-kasing uka ba ang akong kaugalingon nato sa Diyos. Nagasali na siya, mag-auban, mamulog. Alian na kita sa ikatulong adlaw sa atong novena. Pagpasalamat sa Ginoo sa mga grasya o panalangin nga atong nadawat sulod sa usa ka tuig. Ug alian sa kita ikatulong na higayon sa atong pagpangalyuko sa Ginoo, pagpangayo sa iyang panalangin alang
tagsa-tagsa ka mga katuyuan. Ani ausab kita sa ikatulong nga adlaw aron sa hinulsol sa atong mga kalapasan nga atong nabuhan ug pagpangayo kaniya ug panabang diha sa atong panginahanglan. Dugani atong mga katuyuan nga gibasa, mga pahinuon nga pag-ampo ato usab iampo ang mga katuyuan sa atong mga kaigsuonan nga anaa sa balatian. Ang atong mga kaigsuonan nga adunay kung problema kay kanato. Ang atong mga kaigsuonan nga nahibugatan sa ilang gipasan nga mga pagsulay. Ato silang iampo. Kung atong iampo, duyugan ang atong mga igsuon sa barangay Luog nga maoy mangulog ka nato niining liturhiya sa ika-upat nga Domingo sa bulan o ikatulong nga adlaw sa atong pagpagandang alam sa Pasko. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mga igsoon, maghinusog kita sa atong mga sala aron maandam kita pagsaulog ni ining santos nga misa. Pagbasa gikan sa pasahol ni Propeta Isaías. Misulti pag-usap ang Ginoo ng Akas. Pangayog milagro sa imong Ginoong Dios. Bisag kini adto sa kinahiladman sa Sion o sa kinatulyan sa langit. Apan niingon si Akas, dili ako mangayog. Ug dili ko sulayan ang Ginoo. Ug mingon si Isaías, busa pamati, ubanay ni David, dili pagaigo ang imong pagsamok sa mga tao, nga imo naman usab nga nasamok ang Dios. Busa ang Ginoo gayon muhatag kanimo timaan. Ug kini mao mausa ka batan-ong dalaga malangkon ug muanak ug usa ka lalaki. Ug nganlan niya siya Emmanuel, ang pulong sa Ginoo.
gikan sa Ginoo, ganti gikan sa Dios, ngayaman luwas. Mao kini ang kaliwat nga nakita kaniya, nga nangita sa langit sa Dios ni ako. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa Tagalog. Gikan kang Pablo nga ulipon ni Kristo Jesus, gipili pagka-apostol ug gitawag sa Dios aron magwali sa maayong balita. Ang maayong balita dugay ng isa sa Dios, pinaagi sa iyang mga propeta ug gisulat diha sa balaang kasulatan. Mahitungod kini sa iyang anak, ang atong Ginoong Hesukristo, sa iyang pagkatawo ug kaliwat siya ni David, sa iyang espirituhanong pagkabalaan, ipadayag siya nga anak sa Dios uban sa dakong gahom, pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Pinaagi kaniya ug tungod sa iyang ngalan, gihatagan ako sa Dios ug katungod sa pagka-apostol aron pagkabig sa tanang katawhan, aron matuo sila ug matuman. Lakip kamo nga naa sa Roma, nga gitawag sa Dios aron maiyan ni Jesucristo. Busa, isulatan ko kamong tanan diha sa Roma, nga gihigugma o gitawag sa Dios aron mahimong iyang katawhan. Hatagan unta kamong grasya ug kalinaw sa Dios nga atong Amahan ug sa Ginoong Hesukristo. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Propeta nga ipadala sa Dios ang iyang anak, ang Emmanuel, matod pa ni Propeta Isaías. Ang padagna ni Propeta Isaías natuman diha ni Jesucristo sa Ebanghelyo na atong nadungog na gibasa diin gikutlog sa Ebanghelyo ni San Mateo. Doon na kay maingon nato kwadro daan ang naglangkob sa mensahe sa kamatuoran sa Ginoo nga siya uban kanato kanunay. Gisulat ka na ni Mateo ang unang Ebanghelyo nga ang Emmanuel magpakatawa. Ug nagkahulugan kini
ang Ginoo uban kanato. Ug si Jesucristo mismo sa diha nga padulong na siya mukayag sa langit, miingon ngadto sa iyang mga tinunan, uban ako kaninyo sa tanang panahon hangtod sa katapusan sa kalibutan. So ang kamatuoran sa pagka-Emmanuel ni Jesus nakatagan o kamatuoran sa Ebanghelyo ni San Mateo. O si Jesus hangtod karon nakikuban kanato, nakikuban sa iyang simbahan. Ang atong panagtapok mga igsoon, gihiusa kita ni Kristo diha sa Santos nga Eucharistia. Ang Santos nga Eucharistia nga atong saunan mao si Kristo nga nagpabilin uban kanato. Nagpabilin uban kanato hangtod sa kahangturan. Ang infancy narrative, ang kasaysayan sa pagkabata ni Jesus diha sa Ebanghelyo ni San Mateo, ilabi na sa atong gibasa karon, naghatag kanato usa ka larawan nga ang Ginoo makiguban kanato bisan diha o ilabi na diha sa mga katalagman o sa mga kalisod sa kinabuhi. O ang katalagman tinuod kayo. Matod pa diha sa Ebanghelyo ni San Mateo, akong nadungog nga ang pagsulay dili ra kini sa atong panahon, kundi bisan sa panahon sa atong mga katigulangan ug sa mga kakaraanan na nani ang maong mga katalagman ug mga pagsulay. Ug ang sulayon sa Ginoo maukat kung mga tao nga iyang binangga, maukat kung mga tao nga suod niya iyang sulayon. Sa Ebanghelyo nga atong nadungog nga gibasa, si Jose o si Maria anaa sa lisod nga kahimtang sa ilang relasyon. Nga naman, tungod kay si Jose o si Maria, sila yura na sa usan-usan. Gitagda na ang ilang kasal. Apan sa wala pa sila kasla, wala pa sila magtipon, nakabatikod si Maria na nagbapyo siya. Ug alang sa mga Hudiyo, ug sa kultura sa mga Hudiyo, kung ang babae nga wala pa umaingon ta sinayuran bisan wala pa magkasama, kung hibawan siya nga nabagyos ug ang amahan sa bata nga iyang gibagyos, dili ang lalaki nga iyang pangasawon o pamanhunon, patyon siya. Mao man ang kalibog ni Jose. Nganong naghuna-huna si Jose nga iyang biyahan si Maria, kay dili siya buot nga si Maria patyon pinaagi sa pagbato. Batuon ang mga babae nga masakpan nga nanapaw. Ug kay si Maria nagsabak man dili sa anak ni Jose, nahadlok si Jose nga mamatay si Maria base sa kultura o tradisyon sa mga Hudiyo. Mautong ang iyang plano, gusto siya mubiyak sa Ginoo aron dili mapasipatan ang babae nga iyang gimahal. Kung sa ato panahon, bugat o glisod kaayo ang kahimtang ni Jose. Dili sa yun, moingon ka nga si Maria pinili
sa Ginoo aron mamahimong kinahanglan sa iyang anak. Dili sa yun ang ilang kadagatan. Daghang mga problema, daghang mga kalisdanan, apan ang nakanindot kay si Jose o si Maria, kaya ba bisan o sa wala pa magpakita ang anghel ni Jose, ang iya o siya'y kabubuton sa Ginoo. So parang niya ang kabubuton sa Ginoo, kaya biyahan si Maria ang dili mapasakitan. Mauto iya hula-hula. Pero sa plano sa Ginoo, lahi. Kaya nagpakita man ang anghel, ngadto kaniya pinaagi sa dako, ug biingon ang anghel, ayaw kahadlong pagpangasawa kang Maria, kay ang iyang isaba lalang sa Espiritu Santo. Usa kini katibahan nga ang Dios ani agayon uban sa atong mga personalidad sa Ebanghelyo. Ania ni Jose ug ni Maria. Ug ang Ginoo mao'y naggiya kanila sa ilang mga desisyon, sa ilang mga plano aron silang magkahiusa o bahatagan o katumanan ang pagkahimugso sa anak sa Diyos. Kita, kung atong tanaw na atong kinabuhi, lagi magbuta. Kay muhimong pagdesisyon, diha-diha dayon. Kaya bang atong desisyon na ug sa kuan pa pinakalit. Dito na nagbaon na niya ang desisyon. Example, usa ka anak mupauli babae, mupauli sa ila naghilang. Atubang siya siyang mama at papa. Yan ang gahilang maka. Ipapunta na siya. O piningon ang anak na babae. Pa, mag-dus ko pa. Unsay desisyon sa man. Kisay ka pa sa kamera! Lama kamata dito. Kisay ka pa! Paali na siya! Kinakuan, pakaslan ka! Huwag pagani kapamati sa tiwas na sugilano, desisyon na dahil. Maumihinog na daghan kaayong managdi-ayon na wag mutunhay tungod sa kalikapit na desisyon. Kaya ba? Yan, ipaagi na itong inisog. Gusto na lumasog dayon ang dumog sa akong anak. May magunang buhataw kaya ianak na ka sa Diyos. Doon na malay panag-uyon sa batang mga babae o batang mga lalaki. Di man ang ulit sulat kapablo sa ilikupos kamot sa babae. Di man. Muuyon mag yun ang babae. So dili lang ang lalaki o sanahan, basta pag ang babae o sanahan, nanong isabot siya. Pero ang kinikanan sa lalaki sa babae, gusto na yun. Mauna kiniktat mo, ibugko sa kaminyon, inikasal, dili magkatulog nga naman. Huwag may plano. Huwag ka magkaagan ang lalaki. Adik pa. Huwag trabaho. Huwag katiwas sa eskwela. Ang babae po, unturo po. Sige lang dito. Nag-abot. Nakamatulog ka na. Wala. Dako ang problema. No? Naaman ang Ginoo uban kinako, pero ato siyang paapinon sa atong mga plano o sa atong mga desisyon sa kinabuhi. Sama ni Maria o ni Jose, kayo nagpinutong pa ko si San Jose sa diha nga nahibawan niya nga ang iyang pagkasalunod nagpaplos. Pwede ito siya magkilalitano, pwede ito siya ibagilyo niya, pagkaulawan niya si Maria, pero wala. Kaya nahigugma siya sa babae. Una ko na usa ka lang namin nahigugma sa usa ka babae. Bisan pag naa sila yung relasyon, dili yun na siya mo hinabog sa babae, kaya higugma.
na mo mga babae, ha? Mga anak. Hindi na siya umilang mo. Ano ba? Kaya iyan na tahurot o respetuhan ang babae na iyan gihigong pa. Pero inuwag lang ang iyong relasyon, murag tiro, bisan asa na plinas, karsada, maugilin na hitabo. Kaya naman, di man maguna-una o maumsa ang usang-usa kanila kung manilang mukha ka ang ilan, himuon niya sa lahat. Pero laki si Jose o si Maria, nindot ka yung pananginan, alam ka na itong dalan. Si Jose, bisan sa katako sa iyang problema, nagkunang siya namubiya sa hilong aron pagluwas sa babae na iyang imahal. Wa siya magpinuto upaungkan ko ang unang kasakit na nasinapi ni San Jose sa iyang pagka-ama-ama sa Panginoon Jesus. Kay dili sa iyo nga makahibaw ka nga ang imong pangasawturon nagmapos. Kasakit sa dibati ni San Jose. Kung mauni mga igsuon, Joseph and Mary hold on to one another and courageously face their difficulties under the guidance of God. Kupot sila sa ilang ilang baruganan bitaw, niya ilang diatubang ang problema atubangan sa Ginoo ug ang Ginoo bitabang sa ilang kalisod, sa ilang kahintang, sa ilang sinati ng problema. Nakasinabi ang mga pagsulay ni ang tumiaging tuig. Problema niya sa wapa ang ulit, diha na ang pandemic. Pero mas grabe ang kasinatian nato sa kalisod ni atong miaging tuig sa Bagyo. Nga naman, kaya kita magyud din sa atong gabi na tayo kong mangitan. Daghan kaayong maingon niya, mas maayo pa man itong pandemic, kay waman ka ma-displace, doon na ay mga nangasakit o nangamatay, pero kanto ulit kay ang atong nabuhian, giukang magyud, gilupan magyud, kaya lisod kaayo ang pinabuhi. Nakasinati ka ni atong mga pagsulay, pero nakabarugag ihabutan, kay naaman ang Ginoo. Kay wa magyud ko talikod ang Ginoo nato. Karon nabaliktad asaan na natong mga liog o mga buhay. Kini tungod kay naa ang Ginoo. Kay bisaan siya nga mag-uban ka nato kanunay. Ang ato lang batunan nato ang pagsalig nga naa ang Diyos o kunya maningkamot na mubukan na para matabangan ta. Ay ka na dito ang panultihon sa kakaraanan ligong tao matod sa Ginoo kay tabangan ka. Kanindot ang paminaw, maunang taliwa sa daghang mga pagsulay, atong hinumduman nga naa ang Ginoo. Siya mismo ipasalig nga naa siya. Kanunay uban ka nato. Maunang ayaw paghimo og kalit nga desisyon. Hinuluan ang buhi ka ng imong problema, lingkuri ka ng imong problema, istoryahi ka ng imong problema, anong tagaan ka o desisyon o tagaan ka o unsay maayo nga mahimuon para sa problema. Sa akong imong dili kalit-kalit nga desisyon ang ikinahanglan, kundi kung na problema sa relasyon, istoryahin. Tumiaging adlaw ni Hay
kailan ako na principal sa usa ka eskwelahan. Nanawag ako. Ngayon siya, Father, pamangin ko ang problema namin. Ang akong teacher, kaya nakadawan o message gikan sa usa ka opisyal sa gobyerno. Kunya, murag gibahayan siya sa mga opisyal. Mahin na ko rin na muy ba? Mahin na ko, ano ba? Nga, nag-uul ka ayo ang akong teacher. Pero ito na yung buha ko na rin. Nidoon siya na kung ako siya giingnan nga. Ang principal ni Juan, nidoon ko niya ang teacher, niya niya giingnan nga, ay na nag-imay. Mutong pagtawag niya ako siya giingnan. Dili masulbat ang problema ko. Ibo na nang ibaliwala. Ang akong suggestion at dumaan kadto maong opisyal sa gobyerno, istoryahin sila, explain siya nga nang naingon ani. Kaya kung muingon ka na, dili lang, mutalikod lang sa problema, dili na matagahan ang solusyon ang problema. Pero kung imo nga tumagon ang problema, sultigas ka matuuran, ipahayag rin mo nga nung nahitabo ni, matagahan ka o kahumayan. Mausap ni sa akong kinabuhin. Mga isuon, na ang Ginoo, uban siya na natin kanunan. So ayaw magpalayo sa Ginoo, kundi rin paduol niya. Ang uban mo ingon, wa na itong mabati ang presensya sa Diyos. Unsaon na itong pagkabati sa presensya sa Diyos kung magpalayutan sa Ginoo. Ako na gigamit ng example, kanang ka-hire, kanang nagsikat, na sugat. Di asa akong gilayon, dili ko mabati ang kainit sa kalayo. Kaya na yung mangko. Pero kung magpanuol ko ni ang kalayo, ako idagdag ang akong kamot, ako mabati ang iyang kainit. Mausap na ang kainit sa gugma sa Diyos. Kasagaran na ito, kung naatay problema, kung palayo na sa Ginoo. Kasagaran na ito, kung naatay na itong mga pagsulay pa si ating mamangluod na sa Ginoo. The more na dili na ito mabati ang iyang gugma. Ayaw pagpalayo sa Ginoo. Doon na ang Ginoo. Paliun niya. Niining atong panagtapon, naa siya diyan sa altar. Siya ang gihalad. Siya ang biktima, siya ang gihalad, o siya po ang naghalad. Doon na siya. Gawata siya. Kaya bisaan daw siya kanato na makikuban siya hangtod sa kahanturan. O dili gayon siya mutalikod kanato. Di mo yun siya bumiyak na to, nga no? Kaya nahigong pa man ang Ginoo na to. O kung anong katawag, kinsay nahimong o nakahalayo sa Ginoo, kita man, ato man na magluod ka, di na namang-ampo, di na namusimba, di na namang-umpisan, kaya naluod ka sa Ginoo. Kaya wag katagay sa atong ipangayo. Ayaw. Kaya ang Ginoo na sayo, kanusan niya ihatag ang atong ipangayo. Ang Ginoo na sayo sa tanan, kanusan niya ihatag ang grasya na atong ikinahanglan. Unya, kay di abata sa panahon sa hinigusang padaw, mas nindot gayon kung kita mag-usa sa pag-ampo o pagpangayo sa Ginoo sa panalangin aron atong mapapit ang iyang gugma. Timaan na kini anong proyekto? Ang retablo o ang proyekto sa tibuok simbahan. Kung usa na katao ang bipasan ani, di yun ni mahuman. Kung usa duha tululang katao ang atong ipasagdan nga maoy mo tabang ani, di yun matapos. Apan tungod kay ang tibuok parokya man ang nilihom ng tambuhay, ginagmay, ginaggo, nahuman ang atong project.
O proud kayo kung mo ninyo na kagahapon sa misa pasalamat ni Father O, ni Monsignor Ulan, na ay mga tagalaing parokya na nangyay, nahanganha sila sa kalindot sa atong simbahan. Magdili sa pag-usa na ako'y kurang-kurang. Nahanganha sila. Kaya niingon sila, lalo ang among simbahan, huwag pa magdibaayo. Ang akong tubag, nahumanin ako tungod kay nagkahiusa. Tungod kay nagtinapangaytan. O tungod kay wakta o talikod sa mga panginahanglan sa simbahan. O pa niya, kakita sa katumanan niya. Mao sa diha sa ato mga problema. Kung magkahiusa ta, magpinabangay ta, makapod yun nato ang atong ipangatoy. Iman ilang yun na nakakanunay ang Ginoo. Apan, sulayon yun ta sa Ginoo. Sa kinabuhi lang ng mga pari, ayaw mo pagtuong na huwag may mga pagsulay na matatuan, nakamidag kang kalislanan na matatuan, o the more na kaingon ko sa una-una, di na tingali ko kakita sa akong nanay. Kay pagka-admit sa hospital, di na namin pag-ulo. Niya nga akong kuyawan ng mapildi siya dito sa hospital. Although kami, ako mga isuon, naapaman ang internet, akong itawagan, magmisa na kan-adlaw, mag-ampo ka parang nanay. Huwag ang among hiniusang pag-ampo, nakatabang o nakaluwas sa among inahan. Wagi kumus pag-ampo, huwag nang ayaw pagpalayo sa Ginoo. Sama ni San Jose, at umangon nato ang problema. Pasaro nato ang bukat na problema. Kung ato kinititukoy nato sa Ginoo, kay sayuta, andan siya na magtamang ka nato. Malindong, palihog. Ginoo, luwas na kami. Alam sa tibuok kalibutan, ang tanang kanasuran, magsunod sa mga balaod, pinasubay sa kabubuton sa Diyos, pagako kita sa Ginoo. Ginoo, luwas na kami. Alam sa atong mga kaigsunan, nanawag-an sa paglaon, tungod sa ilang mga magupat na suliran, na mahumpay sila, inaangin ng Kristo. Pagako kita sa Ginoo. Ginoo, luwas na kami. Alam ka nato na namingkamot sa pagsunod sa kagubuton sa Diyos na sa kanunay ato piningkutan na malikod. Pagako kita sa Ginoo. Ginoo, luwas na kami. Alam sa salugoon sa Diyos, Teofilo Pamuno, obispo, na mabayaw na sa kadungganan sa altar. Pagako kita sa Ginoo. Ginoo, luwas na kami. Alam sa atong mga kaigsuonan, gabi na sa mga nabiktima sa kalamimitan, na ilang madawat ang gabi sa ginharian sa langit. Pagako kita sa Ginoo. Ginoo, luwas na kami. Manalangin ka ninyo sa inyong palimalay, sa tanan ninyong mga mahal sa kinabuhi, sa inyong mga kahayupan, sa inyong mga tanong, sa inyong mga paningkamot, trabaho, kabudlay, ang Diyos na magagandang sa tanan, ang Ama, ang Anak, ug ang Espiritu Santo, nahalan na ang Santos na Misa, manlakaw kita, atong baunon ang gugma o kalinaw ni Kristo.